karon mga kabro, baha na sa mga sapa karon. Mikan sa kusog nga ulan nga karon na hapon. Dali ra gini siya magbaha. Sa mulan ni siya sa babaw, baha gini siya dire. Actually ito sa babaw, mukid din siya mana ang naapo dia. Gagika ng ulan dito sa babaw, kusog kayo mag-una dito ulan. Mana dire, tuwasan dire magbaha. Kusog pa kayo ulan dire kapon nun. Sa baha dire. Pati imburnal, kasada baha kayo. Tempo dire. Ay sana mga kabro. Tunin sa kusog na ulan. Ganina kusog kayong ulan ganina. Karon nga baha gini na pita. Siya. Na siya mga kabro no. Mura ang sitwasyon dire sa kapon nun. Kusog kayo ang baha, kay kusog kayo ang ulan. So lamig kay kaligo sa ulan. Na mga bata kami, lamig kay kaligo sa karsada. Magtampisaw sa ulan. Ano yung kanindot dire o sa unang panahon nga magulan, malipay may kami mga bata pa sa una. Kaligo sa ulan. Gusto ko yung bulog sa tubig sa mga sapa dire. So medyo hinahinay na ang iyahang sa usog sa ulan. Di para ganina nga dugdug o kilat, usog kayo. No, madog na to ang kasika sa ano, sa baha. Wala siya. So balay din sa ubos pero di na sa maabtan o ano, baha. So ngani ra pa ni ka dako ang bahane dito po siya nga dako kaya maabot dire di kanini. Para na po siya ang kadako sa baha dire. Medyo hinahinay na sa dang ulan. Ang mundang na ng tataod. Okay na po ang langit. Medyo okay na. Ano siya So dali naman po ni muhubas ng sapa eh. Mundang ng ulan, tataot, hubas na rin siya. Wala siya mga kabro, no? Muna ang state na mga diri sa mga gaulan. Salamat sa inyong pagtanaw. Kita na muna sa next video. Bye bye!